gyud ko ni uli karon. Tawagan ako sa Papa Big na ko ibalita niyang good news. Uy, may tawag ako. Kung anak, danawag. Kumusta na ka na sa ilang eskwelahan ron? Tabagon ako ba? Oh, hello nak. Hello pa, asa karon pa? Nara ko diri nak, nagpaabot sa ko nimo. Kay gabantay mo ko sung manghod god mong wa ko kakuha nimo dayon. Kabaw ba ka pa? Believe kay ko sa akong kaugalingon karon pa, oy. Sa akong eskwelahan. Ha? Mao ba nak? Naka-istorya na ko nga good news? Oh, sige, sige. Mas maayo noon nga naka-istorya na ko nga good news. Dira lang na ko isulti nimo pa. Igaana nako. Sige, sige, sige. So, diri na lang nimo isulti ang tanan. Sige, ma'am. Basin unsa na ha, malipay baka kuha na or unsa ka na imong istorya nako. Sige, sige, sige. Sige, bye-bye na. Sige, bye. Sige pa, bye. A few moments later. Pa, kabaw ba ka pa? Believe kay ko sa akong kaugalingon sa klase nako pa. Hala, ano manak? Gikasaba na po ka sa mong teacher? Wala man good pa. Ako naman good ang nakatubag sa pangutanang teacher. Wow! Unsa man dahil gipakutana sa mong maestra? Nisyagit man goods teacher pa. Naningon siya na, kinsa man ang nagsabat dira sa luyo, kay pagawson ako karon dayon. Agay! Unya pa, niingon ko pa, ako teacher. Sayo ni uli karon pa kay ako may isa ang nakatupag sa pangutanang teacher pa. Agay!